Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, gihisgutan ni Moises ang balaod sa Ginoo. Unya gitagaan niya og emphasis nga tumana gid ninyo kining tanang balaod nga akong gisulti kaninyo, nga gipasulti sa Ginoo kaninyo, aron mo mabuhi didto sa inyong yuta nga sudlan, katong promised land. Niya kung dili gani ninyo tumanon, mga matay gyud mo. Tinuod ba ni o dili? Tinuod gyud eh. Pareha nang balaod lang nato nga simple kayo, kanang traffic light. Sunda ginang green o red. Supaka na. Supaka ba? Labi nag-anhaan na mga highway. Sige, supaka. Patay gyud ka. Bisan lang gani kanang managinot ka, kanang orange, unsa may pasabot ana inig ingong orange, aw yellow ba na? Unsa man na? Dagan o hunong na? Hunong pa na siya, kanang yellow, hunong na. Kung ikaw padung na kamo green, ayaw usag dagan, hunong usa, pero pangandam na kay padung na kamudagan. Og ang imo sang gasunod ana red para nimo, gadagan ka, ang warning ana hunong na, ayan na paningkamot og labang. Pero lahi kuno dinis Pilipinas, ang green dagan ka, red hunong ka, ang yellow lumba ta. Mao na mga matay gyud. Supak man gyud. Nya ingos Kristo bisan ang gamayng litras balaod. Pareanang moingon si Kristo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kinsay nituman ana, taas ang kamot. Oh, mao nang inyong mga naong kusmod kayo. Ngano man, kung tumanon gid na nato sa tinud-anay nga pagtuman, musod gyud ang tinuod nga kalinaw, kalipay, kaangayan, hustisya ug kalambuan. Kung tumanon gyud nato ba? Imagine na kining ni arong grupuha dinhi, ibaligya ninyo ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag ninyo sa mga kabos. Pila ka buok kabos ang moarang-arang ang kahimtang? Di ba? Kani pa lang niya. Apil na mong nag-monitor diha sa atong online. Pero magsige gani tag dili oy, naago sa koy akong panginahanglan. Ako gining tigomon og kanisang gidaghanona og kamo naas online nga nagsunod nako, mga 240,000 na mong subscriber, mutigom tang tanan, tigom tang tanan para ani, pila ka buok kabos ang wa na kay kanon. Mo na awa mo kasabot. Mo na ang pagtuman sa balaod dili lang matud pa ni Kristo ang litra, pero apil na, apil sad ang iyang espiritu, the letter and the spirit of the law. Mo nang ningon si Kristo, wa ko moanhi aron pag salikway sa balaod ni Moises, nianhi ko aron tagaan og hingpit nga kahulugan. Unsa may hingpit nga kahulugan? Nga both letter and spirit of the law tumanon gyud. Og unsa may spirit of the law? Unsa man? Nganong naghimo man ta ng balaura? Unsa may espiritu gyud para ni Kristo og para nato mga Katoliko og mga Kristiyanos, mao ni sila ang pipila ka espiritu. Una, tungod sa gugma. Gugma. Kinahanglan gyud nga ipatuman ang balaod uban sa gugma. Ikaduha, hustisya, justice. Dili pwedeng ipatuman ang balaod for your personal gain. Kinahanglan gyud na ay hustisya. Ikatulo, para sa kalinaw. Kalinaw, peace. Kung magpatuman tag balaod nga moresultas kagubot, dili na na siya spirit of the law. Ikaupat, Kahiusa, unity. Kung magpatuman tag balaod nga mo resulta sa division, dili na na maayong pagkatuman. Di na na spirit of the law. Nya, pun-an natos ikalima. Unsa may ikalima? Salvation of souls. Kaluwasan sa kalag. Kung magpatuman tag balaod nga maimpirno na lang sad ta, sumala sa atong doktrina sa simbahan, ayaw na lang ilahos. Kanang same-sex union, makahatag ba na siyag sa tiunang spirit? Gugma? Yes, check. Kay naghigugmaay man na sila. Makahatag ba nag hustisya? Wrong. Ngano man, unsa may hustisya nang dinam na sila manganak? Unsa pay sunod? Makahatag bag kalinaw? Posible. Oh, check na lang na siya. Makahatag bag kahiusa? Posible. Oh, check na na siya. Katapusan, makahatag bag kaluwasan sa kalag? Wrong. Kung naa gani usa wrong ani, ang pagpatuman sa balaod sayop. Basta naa lay usa nga wrong, sayop na. Yeah. Kanang niingon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. May ko na be, ato ko nung i-check. Sa tuyo na, nagpakita ba gugma? Yes. Ang nahigugma andam gid nang magpakamatay siyang gihigugma. Ikaduha, naghatag bag kalinaw? Samot na, di gyud mo magkagubot. Ngano man, inigpiti nimo, wa gyud gubot kay mo kamubaos. Linaw ra. Ana. Kaduha, magkahiusa ba? Yes. Kay di man gyud tumubiya nimo, magsige ra man tog tamparos. Di magkahiusa ra gyud mo, malinaw gyud mo. Nya magkahiusa, unsa to unsa to unsa? Hustisya. Yes. Nganong hustisya man? Tungod kay part man na sa imong gisaaran didto simbahan sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapit-o. Sa ato pa imong gi-fulfill ang inyong promise. Hustisya na, pero mukuan ka mo biya kas inyong promise, sama nang moingon ka, "Akong promise ninyo 20 pesos ang kilos bugas, iglingkod nako." Nya imo nang giusab, aw di injustice na. Di ba? Katapusan, makaluwas ba o kalag? Makawagtang bagsala? Yes. Ngano man, kadtong nitamparos nimo nga dili jud ka mosukol, wa to katakod ang iyang sala nimo, katong iyang anger, katong iyang jealousy, katong iyang pagka-judgmental, wa katakod nimo. Gasige ra kag ingon niya, "This cannot change my love for you." Nya sa dihang bunog na kay ka nga wa jud ka mosukol, unsa may nahitabo sa imong nagtamparos nimo? Nakarealize, nagmahay, og nihilak sad og ni luhod pagani og nangayog pasaylo nimo. Nganong niluhod man? Kay naghigda na man kas bunog nimo, di na makakabarog. Nya pagka humanyag pangayog pasaylo nimo, patay dayon ka. Unsa may mahitabo? Makonvert to siya. Mausab siya. Wa ginakatakod sa inyong silingan. Nausab ra siya. Nya gilubong ra sad ka nga malinawon. O, di ba? Ah. Unsa man? Sunod mo ana dili. Uy. Di ganita mo sunod anang pag-implement sa balaod literally and spiritually, the letter and the spirit of the law, magkagubot gyud ta. Magkagubot. Ang pag-implement sa balaod sa warrant of arrest sa ICC ngadto ni President Rodrigo Duterte, sa tan-aw ninyo, nakapasar ba sa spirit of the law? Ha? Natuman ba ang spirit of the law sa atong Philippine Constitution, sa atong justice system, bisan pagani sa statutes sa ICC? Daghang mga letters diha, gani dili lang gyud letters, provisions nga wa matuman matod pa sa gipakita didto sa Senate hearing og sa mga komentaryo sa mga lawyers og mga vloggers. Nakita dito nga sa 1 to 7 nga steps sa Article 59 sa statute sa ICC, ang number 1 ran og number 7 mo'y natuman, questionable ang 2 to 6. Sa ato sang Philippine Constitution nga nag-ingon, "No person shall be deprived of liberty, life and," unsa pa tong usa? Life, properties, liberty without due process of law. Daghan kay dihang questions. Nya sa ato sang justice system nga nag-ingon dili pwede nga ang foreign nga warrant of arrest i-apply sa Pilipinas without the court decision. Kinahanglan usa moagi sa atong korte, unya ang korte nato mo'y mo-issue og warrant of arrest in relation aning foreign nga warrant of arrest, example ICC. Wa gyapon kuno na matuman, ingon ang mga balaod. Nya unsa may resulta? Ang impact, dili gugma ang nitubo, anger. Ang mga supporters, di man gud ta kalimod, mga igsoon, ang tao naa ginay supporter. Ako naa ko'y mga supporters, di ba? Ah, kamo supporter mo nako. Ah, huy. Yan, namalit na mog slots. Oh, wa gyapon. Wa igo ra mo sa letter, yes, pero ang spirit wa. Ang spirit ani, kung supporter mo nako, palit gyud mog slot. At least one slot, 100 pesos. Unya kung ang tulo na to ka slots is BF Dag, kaning God's Healing GHDP, inyo sa nang palitag usa, og ang sa tong usa haligi para ni ma HPMM, 100 sana, 700 inyong paliton. Mo na spirit of the law, spirit of being supporter ni Father Siano. Dili lang kay magsige ra mo diag basa nya, katawa-katawa nya, inig human igingon, "Slot di ay." Sa alam na slot eh. So igo ra mo sa letter, wa mo sa spirit. Karon, unsa may reaksyon ang mga supporters ni President Duterte throughout the world? Mipakita og negative reaction sa pagpadala niya ngadto sa ICC. Ginamit ang balaod nato dinhi nga gi-accuse sa aning mga supporters nga illegal, pasabot wa mo tuman sa spirit and letter of the law, illegal. Gani gitawag pa ron nila kini og kidnapping, kidnapping sa mga supporters na. Pero sa mga nag-propose nga dakpon si President Duterte, ni gamit pod sila sa balaod. Ang gi rason sad nila nga duna po'y nagsuporta nga balaod niini. Pero mailhan na nato kung tinuod ang supporting law nga convincing, kay kining ni ang ni-react negatively, masatisfy ang ilang gibati. Mura magwa ni samot manoon kada nila explain, mosamot manoon. Mao tong paghumag hearing sa Senate didto, gi-explain ang mga side nga nagpa arrest ni President Duterte, ni explain sila didto, ni samot man ang reaksyon sa mga tao, kay tungod ani atong social media nga inigsulti nimo karon, ikaunya mabati na nas tibuok kalibutan. Ni react na nagrally ang mga tao. Do naman dihay kanang naghatag og post sa Facebook, Google ba to o Facebook, nga akong nabasa, iyang giswayan og kaning tan-aw ang history sa ICC diha sa The Hague. Dunay iyang gimension nga mga tulo ba to o upat ka mga head of states nga napasakaan sa dihag sumbong nga crime against humanity. Mga upat to kabuk iyang gimension, murag ikalima karon si President Duterte. Ambot wa ba ko masayop ato. Kining upat, pulos gid ni sila dunay mga supporters nga nipakita og negative reactions. Dunay pag priso na didto na nagrally. Hundreds of people nagrally, naa say thousands of people nagrally. Ug tungod sa ilang pagrally, ang kanunay nilang gitawag o gisinggit, "This is political harassment or politically motivated nga pagpriso." Og kining upat or tulo ba to ka mga head of states giabsuelto sa ICC. Pero kani kunong panahon ni President Duterte karon, first time in the history of ICC nga dili hundreds, dili thousands ang nagrally. Nya kadto sang kasagaran atong nagrally, atong previous nga naabsuelto, didto ra sa ilang nasod. Karon kang President Duterte, ang rally, millions of people ang nagrally. Millions. Nya dili ra dinhi sa Pilipinas, many countries in the world, especially mga prime countries like Canada, Australia, America, Japan, Hong Kong, mga dagkong cities, UK ug uban pa na nagrally, thousands of people, labi na gyud dito sa Dahig. Dito sa una, Dahig, ang kato mga previous nga ilang gisgutan, thousand or hundreds of people magrally dito. Pero karon ang nagrally dito di at atong 24, thousands from all over Europe nangadto sila. This is phenomenal. Ngano man, klaro kaayo nga dunay dakong question mark sa pagpatuman sa atong balaod, both spirit and letter of the law. O karong buntag na ako'y gitan-aw nga vlog, misulti ang mga OFW o kini nakapa dako kay ni siyang kurat sugod ugma kay birthday man ni ugma ba, Friday 28 28, no? Birthday ni President Duterte karong 28, one week from April from March 28 to April 4, ang mga OFW nga nagsuporta ni President Duterte, mag zero remittance sila nganhi sa Pilipinas. Imagine na kana nga reaction. Nya gabaha na ron sa social media nga daghan ang moingon, "Oh, mo-apil ko, mo-apil ko, mo-apil ko." Zero remittance sila for this period. In support, pagpakitag protesta ngadto sa nahitabo ni President Duterte. Dili na ni siya basta-basta. Naman na uban maingon, "Kanang inyong rally binayaran man na, hinakot man na." Pero mag zero remittance ka, di na na basta-basta oy. Apil ng ilang pamilya ang nag-suffer. Giunsa nila pag-convince ang ilang pamilya nga, "Di lang sa mi mo remit karon ha, kay magpakita tag suporta." Di sa ato pa usa ka OFW nag-support og lima ka pamilya or tulo ka pamilya. Nya mo agree sa to sila, i-multiply na nimo og pila na sila kabuok sa nagpakita karon dito, dili mo ubos sa 100,000 ka OFW ang nagpakita og suporta ni President Duterte throughout the kanang ni rally lang, kanang naa lang gyud sa karsada ba. Pero naa pa man ay uban nga wa kaadto didto. Ibutang ta lang og moabot nag mga 300,000 ang mo apil ana, plus pagyud sa ilang pamilya dire, pila man di ay ka millions of Filipinos are willing to show nga mag-antos mi, mas may pag mag-antos mi nga wa mi kaon or wa mi budget karon aning mga adlawa kaysa padayonon ninyo ang kasakit namo nga ang atong balaod wa ninyo tumana in a literal and spiritual with literal and spiritual satisfaction. Mga igsoon, isip pari, na alarm ko ani. Ngano man, matod pa sa panultihon lagi, vox populi, vox Dei. Sabot mo ana? The voice of the people is the voice of God. Kung majority nas mga tao mo tingog na gani, Pasabot mao na nay tingog sa Ginoo. O giunsa man pagtingog aning ato mga Filipinos? Pinaagi og prayer rally, peaceful gathering, dili inisog, dili revolusyon, kung dili peaceful rally. Hunger rally. Hunger strike of remittance. Hinaot unta nga mamati ang atong mga leaders karon. Mamati sa mga tao, mamati sa Ginoo. Dili mo padayon og insist niining mga decisions nga ang resulta maghatag og kadaot, kagubot, panagkabahin-bahin og kasakit sa daghang mga tao. Yes, sad-an gitingali si President Duterte. Pero unsa may gipangayo niining mga supporters? Pabalika lang dinhis Pilipinas, dinhi siya ikiha, dinhi siya kasuhi ug makonbikto, dinhi siya prisuha hangtod mamatay. Kana ra gyud gipangayo. Wa mo ingon ni mga supporters nga way sa si President Duterte niining iyang EJK, crime against humanity. Pero pwede ba anhi lang dinhi prisuhon, anhi lang dinhi kasuhan, anhi sa dinhi huwaton og kanus-a mamatay diha sud sa prisuhan kung mao man gid nay iyang sala? Nganong ibutang man gyud didto? Og ang lain sang wish ni President Duterte, sigihan niyag balik-balik bisag katong hapit na siya dad-a, sige niyag balik-balik. Ingon siya, "Gusto ko nga ang mo sana mo hearing sa akong kaso, Filipino court. Gusto ko nga ang mohukom nako, Filipino judge. Di ko gustong hukman anang foreigners kay wa ko maghago para sa foreigners, naghago ko para sa nasod. Mao na ang akong isig ka Filipino mo'y mohukom nako aron mapamatud-an nga ako di ay nakasala ko sa akong isig ka Filipino." Nganong ang lain mang tao, lain mang nasod ang mohukom, lain mang lahi nga wa man siya gibuhat dito, wa man siya foreigner nga gipatay, wa sad siya nasod nga iyang gipakialaman? Dinhi ra man gid siya sa Pilipinas. Wa man siya drug war kuno against asa na, wa man siya war against drugs didto sa Amerika, didto sa UK, didto sa Germany, ni ara man siya sa Pilipinas. Kung sayop mang iyang gibuhat, gusto niya ang Filipino judge, ang Filipino court maoy mohukom niya, mopapriso niya, and he is willing to rot inside the jail. Kanindot ana. Spirit of the law gyud na and letter of the law. Nganong ihikaw pa man gyud na? Mao na reaksyon karon niining mga Filipinos nga supporter ni President Duterte. Tinuod nagmaya, nag-enjoy sad ang mga anti-Duterte. O kinsa may atong angay paminawon ani? Mamalandong lang ta.